Tungod kay nagsaulog kita sa pagkatao sa tunggoy ng Dios. Ang atong Dios nga gialagaran ning ani diri sa kalibutan nagpakatao siya. Amen. Hallelujah. O karon nagsaulog usab kita sa atong kadaugan. Amen. Nagmadaugon kayo ng mga anak sa Dios. Amen. Nagmadaugon pa mga anak sa Dios. Amen. Hallelujah. Busa karon malipayon o magmadinaugon usab kita nga magaday sa atong buhay nga Dios tungod kay ang atong Dios nga gialagaran nagmadaugon usab siya. Amen. Atong gamiton atong mga kamot, atong mga tiil diya sa pakpak o pagsayaw sa atong buhay nga Dios. Amen. Hallelujah. Ani anaw Dios ang kasing-kasing ko. Hallelujah. Adiyan na o Diyos ang kasing-kasing ko. Malipayon na muday kanimo. Kaya kalipay nga gipati sa suluting tugan ko. Walay butang nga ikatandi, bisan pa ang mga bahandi. Kaya kalipay nga gipati sa suluting tugan ko. Sayaw ko, sayaw. Everybody dance. Oh, kaya kalipay nga gipati sa suluting tugan ko. Sayaw ko sa Ginoo. Sa mga usapan, adiyan na o Diyos ang kasing-kasing ko. Malipayon. Amen. Hallelujah. Malipayon kayo ng mga anak sa Diyos. Kaya kalipay nga gipati sa suluting tugan ko. Ay utalay na tati. Yes, hallelujah. Mga bahandi, kaya kalipay nga gipati sa suluting tugan ko. Malukso ko sa Ginoo. Kaya kalipay nga gipati sa suluting tugan ko. Mulukso ko sa Ginoo. Aniyan na o Diyos. Aniyan na o Diyos ang kasing-kasing ko. Malipayon nga muday kanimo. Yes, hallelujah. Kaya kalipay nga gipati sa suluting tugan ko. Walay butang na ikatandi, bisan pa ang mga bahandi. Kaya kalipay nga gipati sa suluting tugan ko. Kanta ko sa Ginoo. Kaya kalipay nga gipati sa suluting tugan ko. Muday ko sa Ginoo. Kaya kalipay nga gipati sa suluting tugan ko. Muday ko sa Ginoo. Yes, hallelujah. Sa kalipay. Yes, hallelujah, Lord. Kasing ko, ikaw ang turan. Sa gumagalot, ihalad ko kanimo. Yes, among ihalad kanimo, among kinabuhi o Diyos. Jesus, ikaw lang yun ang alagaran. Ginuwas mo ako,
kayat kami kanimo, O Dios, tungod kay imo kaming mga niluwas, O Dios. Hallelujah. Imo kami mga pinili, O God, sukad pa sa sinugdanan. Hallelujah. Imo kaming gipili, O Dios. Imo kaming niluwas, O Dios. Hallelujah. Salamat, Ama. Daigon og alagaran ka namo, O Dios. Tungod kay kami nahigugma kanimo, O Dios. Ug ikaw ang unang nahigugma ka namo, O Dios. Hallelujah. Salamat sa imong paghigugma nga rin ka namo, O Dios. Walay makatandi sa imong paghigugma nga rin ka namo, O Dios. Sa imong pagkamaayog, sa imong pagkamaluluyon. Hallelujah. Continue to worship the Lord, people of God. Atong pasalamatan atong buhi nga Dios. Ug daygo nato ang atong buhi nga Dios tungod kay maayo. Ug maayo gayud siya nga Dios. Hallelujah. Walay makatandi. Walay makakumpara nato kaniya. Sa iyang pagkamaayo, sa iyang pagkamahigugmaon nga rita nato. Hallelujah. Thank you, Lord. Sa pagkamaayo mo, o di masukod ang kadako sa gugma mo, walay katapusan ang pagkagamanan mo. Ikaw lang yun, O Diyos, ang agayang simbahon ko. Sa makausapan walay makatandi. Yes, walay makatandi. Yes, hallelujah. Ug dili masukod ang kadako sa gugma mo, walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lang yun, O Diyos, ang angayan simbahon ko. Walay katapusan, walay katapusan. Napagpasalamat, ikaw alagaran. Hangtod sa kahangturan, ang grasya mo. Ug sa gugma mo, ug sa pagkagamanan mo, ang angayan simbahon ko. Walay katapusan nga pagpasalamat. Yes, hallelujah. Hallelujah, Lord. Hangtod sa kahangturan, ang grasya mo, ug sa gugma mo, ug sa pagkagamanan mo, ang angayan simbahon ko. Ang angayan simbahon ko. Ang angayan simbahon ko. Yes, hallelujah. Hallelujah. Dalaygon ka, O Diyos. Hallelujah, Lord. Come and worship the Lord. Hallelujah. Wala gay makatandi kanimo, Diyos. Sa imong pagkamaayo sa matagusan ng mga kinabuhi. Mapasalamaton kami, O Diyos. Puno sa kalipay nga mong kasing-kasing. Tungod kay maayo gid ka nga Diyos, wala gay mo kami pasandi. Ikaw kanunay. Nagaamuma ka na mo kung nagaatiman ka na mo. Hallelujah, Lord. Ikaw lamang ang kaluwasan ng Diyos. Wala na ilahin nga manluluwas kundi ikaw lamang, O Diyos.
Yes, hallelujah. Continue to worship the Lord. Ang angayan Ginoo ikaw ra gyud na modawat sa tanang mga pagdayon. Hallelujah. Yes, hallelujah. Ang angayan Ginoo ikaw ra nga modawat sa among pagsimba. Yes, Lord. Ikaw lamang ang Diyos na adunay maghimpit. Kanimo lamang kami musambit. Ikaw lang ang Ginoong gamhanan. Yes, hallelujah. Sa bisan nun sa labaw ka sa tanan, ikaw ang nagbuhat ining langit ug yuta. Ang batugan Ginoo ikaw ra. Yes, hallelujah. Ginoo ikaw ra ang kaluwasan. Ikaw ang dalan ug ang kamatuoran. Walay lain nga handumon kung dili ikaw ra. Ginoo, Ginoo, ikaw ra. Yes, come on, worship the King of Kings. Ang angayan, Ginoo, ikaw ra. Nga magdawat sa among pagsimba. Yes, hallelujah, Lord. Ikaw lamang ang Diyos na adunay maghimpit. Kanimo lamang kami musambit. Ikaw lang ang Ginoong gamhanan. Yes, Lord, wala na ilang gamhanan. Ngun sa labaw ka sa tanan, ikaw ang nagmugna ining langit ug yuta. Ang bantugan Ginoo ikaw ra. Yes, hallelujah. Ginoo ikaw ra ang kaluwasan. Ikaw ang dalan ug ang kamatuoran. Walay lain nga handumon kung dili ikaw ra. Ginoo, Ginoo, ikaw ra. Ginoo, ikaw ra ang kaluwasan. Yes, ikaw lang ang kaluwasan ng Diyos. Ug ang kamatuoran. Walay lain nga handumon kung dili ikaw ra. Ginoo, Ginoo, ikaw ra. Ginoo, Ginoo, ikaw ra. Ginoo, Ginoo, ikaw ra. Yes, hallelujah. Amen, hallelujah, Lord. Hallelujah, tinuod ikaw ra gyud ang among kaluwasan, O Dios. Hallelujah. Ikaw among paglaom, O Dios. Hallelujah. Ikaw lamang ang gamhanan. Kay bulungan nga Dios. Nagabuhat sa langit ug sa yuta.
Tagiya sa mo mga kinabuhi, O Diyos. Hallelujah. Mapasalamaton kami, O Diyos, tungod kay Ikaw nagahatag ka na mo, o gininhawa. Kinabuhi, nga niya kami karon, O Diyos. Hallelujah. Nakadaig sa imong buhi ni mong pangalan, O Diyos. Salamat sa kahigayunan ni mong ihatag ka na mo, nining adlaw, O Diyos. Buhi kami nga nagapangalagad kanimo. Buhi kami nga magadaig kanimo tungod kay buhi usab ikaw, O Diyos. Hallelujah. Hantod sa kanturan, buhi ka nga Dios, nagpabilin kang buhi nga Dios. O karon nagalingkod sa tuong trono sa Amahan, na puno sa pagkabalaan ug paghahalangdon. Hallelujah. We worship you, Lord. We magnify your name. All the glory, honor, praises, adoration belongs to you, O God. Hallelujah. Ang tanan magaingon og amen. Atong tagaan sa makusog ang palakpak atong mulingan niyo. Amen. Hallelujah. Praise God. Makalingkod na ang tanan. Amen. Ug karon panahon na usab kita nga magapamati sa mga testimony sa atong mga kaigsuonan. Wala tag duha ka tao. Yan ang testimony usa ka maayo ang Dios sa sa kinabuhi o nini nga atong panimbahon, sa atong pagsugod sa atong panimbahon diya sa buhi ng Dios. Wa akong gihangyo si Brother RC Simon. So, may buntag yung tanan mga igsoon. Mata ko testimony aning kain aning simbahan. Kami dati may sa antukan. Magkula kami din niya. 5 months ang ilabay. So, ko din eh. Kaya, so nga akong kauban. Hingala, so, pariyaran na may reliyon. Unya, ay naman to eh, okasyon sa kong pangkon, yung isang kuha nga. Nay, permitin ni, mahapon. Ito ngayon, balipan ko siya nga, sa kong pangkon, kaya napag-iwan ko sa birthday sa kong pangkon. Pagsunod, Domingo na. Ang taon, pag sugo ng simpa din eh, anto sige ulan, nag-aaton na yung ulan. Pero karoon sa Ginoo, nakapadayon na kung ano ang pagpanimbahon. Kanya, pag abot sa panahon, dagay ang mga bulan, i-offer po ani nga simbahan nga mutabang politiko niya. Pagkakaroon nga wala pa dyan na rin, okay, gumikan kay Kalide. Kuan atong mga ngalan sa mga membro nga tapang daw ang mga simbahan. Salamat Lord. Maayo din ang Ginoo wa ta pasagdi. Nga kita mga igsoon, dili jud ta pawa sa paglaom. Kay ang Ginoo mo provide na sa ato ang pahingalan. Una nga salamat ko ni yang Paris Nelson nga sa mga kaubanan nga nakabarog lang niya po ni kasimbahan sa tao no so pati na human pero waloy ko sa Ginoo nga padayon niya punta sa ganina gani nagkulang sa taon pero ang puno sa Ginoo nga padayon na itong panibahon nga dili matugaw una salamat niyo pa kay Ginoo nga bisan ang ani lang taron kay bako pa man puhon mo pananaminan ta nanatay mga tarong yung mga sambahan. Hindi na tamay nga ni tao nga magkagadagan kung magulan. Salamat lang. Iatag na po na kami Brother Wilson. Nalipay ko sa itong Ginoo maayo dyan nga
ya yung di tagaan tao ganang di kahunong dyan niya ang ulan. Ug ako lang di ka siya diri sa pagsugod pa lang namo diri. Panahon ni sa pagkuha ni Pastor Chief sa kuha ni ka ng Bible study mo to nga mong pagsugod diri. Dayon kuan nakakuan mi nga magkuhan diri og kanang kuha na palimbahon. Kung nalipay mong dako kay dili na may pagmakaadto dito usay kay wadto mi to sa takong dito mi nagsimba. Ulan yung pag magyan mo ang ulan o kuhan. Usay maplatan pa mi. Manalipag ako nga abot ni diri ang tulong sa Ginoo. Kini ako ang mga pangandoy sa una nga baka kuhan diri to sa panahon na to sa akong ginikanan nga usaray ipangayon ako sa Ginoo to nga akong ginikanan nga makabaton sila kaluwasan. Otong naabot ang pulong diri nga dala ni Pastor Jeep siya may nagkuhan sa ang ginikanan sa una sa pagkuhan nila. Siya nag-aampo at siya nagpadawat sa Ginoo. Nasayo jud ko nga sila nakabato jud sila kaluwasan nga akong mga ginikanan. Ubantod sa tabang ni Pastor Jeep sa amuha sa mga pamilya. Daw kay ko pasalamat sa iya how kung di karon yan natukot gini mong upay pagsugod na to bisag minani ni pero manikamot jud ta nga ato jud ipadayon ni kay para daghan pod ang maluwas ni dapita. Kay ang mga tao nang andoy jud ta sa kaluwasan sa Armangko na ang kaluwasan gisaad ni Ginoong Hesus para sa atong tanan. Pagtulong siguro, salamat. Praise God. Salamat sa mga testimony nga atong na paminawan. Amen. Maayo gayud ang atong buhi nga Dios. Amen. Kay bisan og ulan, nagpadayon gayud ang mga anak sa Dios diri nga dapit, no? Nagmalaho tayo gayud sila diha sa pag-alagad. Ug ang Dios gayud nagapahiluna nining tanan. Kay ang Dios aduna gayud dako nga plano nini nga lugar. Amen. Na mga katawan ni diri nga dapit nga maluwas gayon. Hallelujah. Ug karon ato na usab kita sa mga presentation sa bawat department. Ang una natong paminawan o sudungon ang mga department. Mga youth department. Sunod sa youth department. Kung yan yung mga youth, mag-present na sila. Praise God.
tawagan ako ang mga youth sila sa kahit sa tanang mga youth. Praise God. Mayong buntag mga isa. Una. Praise God. Ayaw wag to. So, matag ni matag halad ya sa atong buhay nga Diyos o awit nagauluhan kini hangtod may kinabuhi. Amo, kibuot. Kung umod lagi ko na, wala. No. Kudo kong tukludon. Smile! Medyo, gitapot ko niya, pinatagap. Ano yung gato ko? Yan na lang ako eh. Basi bako na. Ay, talong lang tayo. Iyan na natin. Iro-iro kaya basi makuan na maamatandog. Iro-iro. Tandog mo mo yun. Basi maana ini.
department. O karon mga itong tanaw na usab ang sayaw sa mga children department. Ganda.
mga young people. Kung dili po palupig ang mga adult, dili mi ko sayop. Takmi. Akong gitawag ang mga adult. Men's and women's. Wow, best. Steven. Ganda natin ni Steven. Awa si Steven. Napay uhabol, isa nga mo sa mga young people mo present. Yes. Nalagsara bitaw ni? Last Christmas. Someone special.
Praise God. Atong palakpakan atong mga matag-usa nga kaugalingon. Amen. O mas labaw atong tagaan o palakpak atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. O karon ang damo na atong matag-usa nga idulungog. Amen. Hallelujah. O karon magapamatin usab kita sa bulawan ng pulong katong buhi nga Dios nga pagkadalon ni Pastor Jeffrey Cañares. Lagyo-lagyo sa tingalit ha. Kaya wala namin nanayaw. Pero check mic this. Okay, so napay mga lingkuranan dira ang bakante o pwede kita makalingkod dira. So praise the Lord. Ang mga young people dili na kay sige lakaw-lakaw. So atong oras alas 11:43 na. So 17 minutos lang para mag alas 12. So dili pwede nga ako aning pinabtik nga humanon dayon no. Ito mo kaya nagpa-late man ta. So ito kay puta man ni Udto. Okay? So Merry Christmas tayo kanatong tanan. Amen. So tapos sa nagbalipayon jud sa dihang kita mitamak ni ini nga adlaw nga maong adlaw sa Biyernes 25. Okay? So salamat dahil sa mga sa tanang mga presentation nga iyohang gibuhat para sa kamayaan sa Ginoo. Amen. Para sa kamayaan ug kadungganan kini sa tuang buhi nga Dios. So mao kini ang kalipay sa Ginoo nga kita magadaig, magaawit ug magasayaw nganha kaniya. So panahon na usab nato ang paminawon ang pulong sa Ginoo, magapalindog kita. And kung aduna mo mga Biblia dinaa karon, atong abrihan ang ato ang mga Biblia diya sa sulat ni Haring David diya sa Salmo Kapitulo 9. Okay. Salmo Kapitulo 9, versikulo 1. Mao kini atong teksto na to. Nakuha ko sa ka-verse lang pero verse 1 to 12 yun ni makaigsunan. Basahan na ako ang verse 1. Sumala pa sa gingon ni Haring David, pasalamatan ko ikaw o Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing. Isay-isay ko ang tanang butang nga kahibulungan nga imong gibuhat. Amen. Let's pray. Father God in heaven, we thank you so much, Lord, for this day, O God. Kami nagatigom, O Diyos, aron Ginoo nga mapasalamat nga na kanina. Sa kini ka bililhon kaayo nga bulhaton nga kami ani aaron nga mubungat og mga pagpasalamat kanha kanimo kay maayo kay ka sa mong kinabuhi. Lord, salamat Lord nga ikaw nagiguban nga ni kanamo bisan pa man Ginoo nga niinig taknaa nga nadumog gyud nimo o Dios ang amuang mga mensahe nga amo ang pamulong nga kanimo nga mao mapagdayeg. Dali gumikan sa mong makasing-kasing Ginoo nga kining tanan nga among gibuhat o Dios kinasing-kasing gid Ginoo. Amo ang gibuhat nga kanimo o Dios. Samtang kami magapamati usab sa imong pulong o Dios. Salamat nga ikaw makigistorya ni kanamo o lamdagi ang matag sa Ginoo ka mga salabutan o makasing-kasing o Dios nga mapuno kami dinhaa sa mga mensahe. Salamat o Dios nga mo ang masayran mahinumduman ang imuhang kaibulungan katingalahang mga imong nabuhat o Dios nga mga butang o diha na mo o Dios nga mabalik o Dios nga ikaw gamhanan jud ay nga Ginoo nga nakig-ubay ni kanamo dili lang kay kaniadtong panahona.
sa mga katawhan nga ikaw sa diin nga ikaw nakiguban nga na kanila. Nagabuhat og mga dagkong butang katingalahan nga na kanila. Kanamo usab Ginoo. Salamat Lord. Nga ikaw magaparihag gini kanamo nini maurasa. Dalaygon ka sulay katapusan kanimo lamang ang tanang kadungganan kay mayaan. In Jesus mighty name. Amen and amen. Okay, so murag nagtaligsig na no. Hinahinay tingali ta nga mutago, pwede po ta mo sulod diri ah. Ang uban musaka diri ah. Dako-dako man atong place diri, diri dapit. Musaka diri ah. Okay, kisay gusto musaka diri ah. Diri ah, diri. Diri be, diri mo. Okay. So sa atong tema makaigsunan, nag-isgot pagpasalamat that give thanks to God for His wonderful deeds. Pagpasalamat ganha sa Ginoo o ganha sa Dios sa mga katingalahang butang nga iyang gihimo. Nabay nabuhat ang Dios nga katingalahan o hibulungan kayo igsoon? Naa ba? Ha? Kung naa, wala nga, magpasalamat yun nga na kaniya. Praise God. Ha? Kaya tungod kay, kumianhita ni ini nga David, o niya lahi ang itong katuyuan o tumong, ha? Di yun na itong mapasalamatan ang Diyos. Ha? For example, mianhita kay Christmas party. Unya, wala ta makahibalo unsay sentro sa maong party or Thanksgiving. Amen? Amen. Ha? Mga young people, mga kabataan o mga adult. Amen? Unta atuwa gimasayran sa kanunay nga ang katuyuan. Pinakasentro sa maong bulahaton ang pagpasalamat yun nga sa Ginoo. Amen. Nganong ianhita, nganong mipresenta og mga sayaw, mga pag-awit, ato yung ibutang kanunay nganha sa to ang mga pangunahuna na kinitanan para gyud nganha sa tong Dios nga labing gamhanan. Amen. Amen. Nagisgot kita og pagpasalamat kay tungod kay family Thanksgiving man makaigsunan. So magisgot kita og pagpasalamat. Oh. Ano sa bata? Okay? So, magisgot ta og pagpasalamat yan ha sa atong buhi nga Dios, mga kaigsunan. Ha? So, isentro lang inyo ang inyong pangununa din ha. Ayaw lang kayo mo ka-distract sa mga palibot o sa mga tingog. Okay? So, mga kining awit or psalm o salmo ni David, mga kaigsunan, nga iyahang nahinumduman kung unsa ka gabahanan, kung unsa kadako ang Dios nga nakikuban nga na kaniya sa panahon nga siya nahimong hari kaniadto. Nagbalipayan ba kaigsoon sa dihang ang Dios nakikuban nga na kanimo? Kabaludyo ko nga dali na kayo pag-ingon og amin ha. Pero di ay usahay, dili lang kayo usahay. Kanunay. Wa kay kalipay, wa kay kalipay. I do not know sa inyo ha. Pero kabaludyo po ko ana. Amen. Uban, malipay lang kung naay niabot nga butang. Nay nakuptan. Labi na ni ining bula na karon. Uban, malipay kung naay mga regalo nga niabot sa yaha. Pag wala, minghoy. Kay hunaw na niya, way nagmahal sa yaha. Labi wa ay naghatag sa buong regalo. Ikaw ba di ay nag-birthday si Jesus Christ man? Amen? Amen? Ulat lang kung tagaan ka, di man ikaw ang nag-birthday. Amen?
Kay uban patagad. Ha? Mag-expect daan nga naghag regalo pero wa di ay. So, mo na. Minghoy, way kalipay. Kaya wa niya maklaro unsa ang pinakasentro sa maong Pasko. Ha? Ang uban pod. Ha? Mga kabatanunan, take note ha. Ha? Kinahanglan nga magmalipayon kita kanunay. Ha? Dili lang kay maingon ang uban. Ako'y kalipay kay ako'y uyab. Mutan-o ni mo na ang uban bisag Kristohano na. Ano gusto mo yun ka manguyab? Inspirasyon naman ako so. Inspirasyon si mong kagaral. Inspirasyon nga pag mag-away-away. Damay ang simbahan. Damay ang bulhaton. Labi na kong galamiton. Worship leader. Wak mitungha. Ano naman itong worship leader? Kaya nag-away din sila pagkagabi sa Sabado. Wala na worship leader. Yan mo na inspirasyon? Amen? Maghatag ka ni mong kalipay? Tingali, maghatag pa na ni mong kalipay. Pero kung dilit yun na parang si mo, maghatag na ni mong kasakit. Ha? Ha? Kung ilaing inspirasyon nato, si Ginoong Kristo lang. Amen? Amen? So, kinahanglan nga ato ang masayran kanunay nga kana bitong atong mahinugduman ang katingalahan o kahibulungang mga gibuhat sa Ginoo kani kanato. Ha? Aron gayon nga dili ta madaog kung mapildi sa mga buhat sa kaaway. Ha? In verse 1, ingon pa ni Haring David, pasalamatan ko ikaw o Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing. Isaysay ko ang tanang butang nga kahibulungan nga imong gibuhat. Isaysay, igasulti ang mga kahibulungan nga imong nabuhat. Amen. Sumala pa ingon ni Haring David nga sa iyang nakita kung kinsa ang Dios sa iyang kinabuhi. Nga nakaingon jud siya nga, Ginoo, ako adyo ikasaysay ngadto sa uban kung kinsa ka nga Dios. Nga nag-uban ka nako. Kung unsa ka kagamhanan, igasaysay jud nako kung kinsa ka. Amen. Wala lang kayo nagasaysay si Haring David. Nagipamulong niya nga na siya mga bakba kung kinsa ang Dios. Gisaysay lang ba niya nga, Lord, gamhanan kay ka, wala na niya na saysay sa uban. Mo lang ba na ang pagsaysay? Kamingon ta, Lord, salamat kay gamhanan kay ka sa panong panibakon. Pag nasa gawas, wala ka ta kasaysay. Ngadto sa uban, maulaw pag yun. May pangbulak na saysay. Nikamot yun, yan na ay makupalit. Ha? Panahon sa Domingo, mangitag bulak. Yung sa manday, naghatag gani mo kinabuhi, ang bulak. Ha? Ang ibang post, mga uyab, batanon. Yung sa may naghatag ganinyo o inspirasyon o kinabuhi. Yung uyab. Ha? Ang atong igasaysay, ang Diyos. Amen. Ha? Naamoy listeners tira, magatawa lang ka. Sa kinsa lang uyab. Ibang post. Pipila ka weeks. Adlaw. Kaya makauyab. Iyahaman dahil i-post nyo dahil yun. In relationship niya. Kauban sila. Nagsaputo. Pagkasunod adlaw, kinaminghoy man, kinabulag. Na, post na po nagkuhan daw nga, I am waiting for the right sign. Ngayon, sunod adlaw din, hanap po uyab. Post na po dahil na po nilalaki. Unsam ni bayhanan eh. I am waiting for the right time. Yapon. Manggani ka pugong. Ha? Sama ra na nga kana bitong nagatudlo ka ngadto sa uban pero wa day ka katudlo sa imong kaugalingon. Ayo na buhata igsuon promise mo na ikaw dali na day kaayo pud matintan. Amen. Saan na lang para mahimot ang panalangin.
So dili gyud ta mahimong panalangin. Amen. Ang ato ay nung ikasaysay isugilon ibang post dinakaron ang mga kaibulungan o katagalahan nga gibuhat sa Dios sa atong kinabuhi. Ha? Ang gusto nga makita o madungog sa Ginoo nga ni kanato dili lang kay atong isaysay nga naa kaniya ang iyahang pagagamahanan, kundi gusto po nga madungog sa Ginoo nga ato kini isaysay ngadto sa uban kung kinsa siya. Amen. Daghan kayo mga tao karon mayra mo saysay nga naatubangan sa Ginoo, pero sa uban na galing tao maulaw na. Amen. Muna in verse 1, kaya man ta nakuha sa mong tema, give thanks to God for His wonderful deeds. This especially references God's extraordinary interventions into history on behalf of His people. Amen. Di lang kay sa panahon ni Haring David, nakita niya ang pagagamhanan o kahibulungan sa Dios sa kinabuhi. Kundili, gibalik usab niya kung unsa ang mga gibuhat sa Dios nganha sa iyahang mga katigulangan. Katong sa panahon nga gipahigawa sila, gikan diha sa Ehipto. Amen? Amen. Ha? Verse 2, tungod kanimo, mag-awit ako nga malipayon. Amen. Ha? Kisay nagbalipayon, nag-awit ka ganiha. Kung sa gayto'y mga kantang ganiha gani. Ani-ana o Diyos? Puno sa kalipay. Puno sa kalipay. Mukot ang dagway, puno ba sa kalipay? Amen. Or ang uban naglusagol ba ang gibati kay puno sa katugon pa man kay dugay man ato gabi kay hindi ko man yung alas 12. Pamanjud niya, extend pa yung 2 hours. Alas 12 na to. Sing ni apitugoy. Wala ko ba nito? Dugay dyan nakabot din eh. Amen? Ha? Di kinahanglan nga magbalipayon dito sa Ginoo. Tungod kanimo. Who is God? Sa tong tema pa makaigsunan. Tungod sa kahibulungan kaayo o gabhanan, mo na kita mag-aawit nga kaniya og mga pagdahig. Amen. Nga malipayon. Pag mag-awit dito sa Ginoo o magdahig, malipayon din na. Dili pwede ka magmukutay soon. Awitan ko ikaw mga pagdahig o Dios galabing gamhanan. Inigsibog sa akong makaaway, mga tumba sila o mga matay diha sa imong atubangan. Kay tungod kani adto pinahimo ang hari si Haring David. Siyempre, na yung mga ubang kanasuran kasigbit din na sa Israel na gusto kaayo mo makigera nga na kanila. Sakupon sila. Mao man na ilang trabaho kaniadto. Amen. Amen. Mao man ang trabaho kaniadto sa mga tao. Sakop. Gusto nila nga ang ilang yuta mudako pa gyud. Mudako. Unya dikit ra ba ang mga nasod kaniadto? Di pareha sa Pilipinas nga nahimutang nasod bisag daghan kay isla. Amen. Kani adto sa kupon jud nila. Kay diha pagtabo wala naman ka nasod. Pareha ani tagsawa sa unahan dumlan. Boundary lang. Yung tara ang boundary. Dito sila muna nga paglain na ang hari dili ang dapitan sa tagsawa ya dito po sa dumlan ya budlahi na dagko nga nasod. So maging away na sila para masakop ra mudako ang ilahang kayutaan.
Bisan daghan kaayo ang nakig-away nga na nila Haring David sa ilang nasod, apan ang Dios nagauban nga na kanila. Amen. Wa di pagkasibog ang katawhan sa Dios, nagpabiling nga mibarog ang ilang nasod. Amen. Amen. O mo po na sa to ang matagusa ka mga kaugalingon. Nasahid man yun ta, Episo Kapitulo 6 sa ingon ni Pablo, ato ang kaaway dili unod o dugo. Amen. Wala kita nakigbatok sa unod. Basawan na ko. Episo Kapitulo 6. Okay? Episo Kapitulo 6. Pero panahon na, hindi kita pwede makipatay. Amen? Kapitulo 6, versikulo 12. Kay wala kita makig-away batok sa dugo o unod, kundili batok sa mga daotang spirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga pangulo, sa mga ana sa gahom, o sa mga daotang gahom nga nagmando ni ining kalibutan sa kangit-ngit. Amen. Kung sila Haring David, kani ato nakig-away, nakigpatay gana sa mga tao, gusto mo sakop gana kanila, at aduna pa'y pagtugot kani ato ang Dios sa mga pangitabo, apan karon lahi na ang pamaagi sa Dios. Amen. Higugmaon na nato ang atong kaaway. Kaya tinuod nato nga kaaway, dili ang tao, kundi ang yawa na og ama demonyo igsoon. Amen. Kasabtan man nato igsoon? Mana karon sa imong kinabuhi, ngana sa imong kinabuhi, gusto sa kaaway nga dili makita nga daoton ang imong kinabuhi. Waon ang area sa imong kinabuhi. Amen. Nga sa dihang nangalagad ka sa Ginoo, gusto niya nga makuha kaniya. Ato ang yun ang pagkahinumduman igsoon. Aron nga dili ta madaog sa kaaway. Aron nga daog ta kanunay, hinumduman nato ang pagagamhanan sa Dios. Strategy sa kaaway, unsa man di ang taktika sa kaaway para madaog niya ang tao o mapili. Siyempre, mangbutang ni kalimutana, gamay lang kayong problema. Gamay lang ganit kayong problema. Na mangluod na. Na kung musimba ni anang simbahan. Kaya wak mang kagitagaan pagkaon ni pastor. O gisultihan man kung maot na pulong atong kauban na mo dinaang ang membro, di na ko musimba. Gamay lang kayong problema, no? Amen? Amen? Gamay lang kayong problema, maoray discourage. Diskurahin na. Kung saan na ito pag-level up niya na mamalig unta? Nagamay lang kayong problema, natuwang naman ka. Kung saan nakaundag ko na kayong problema, maghikog na tingali ka. Makapungutan na tingin ka sa Diyos, Lord, wala man tingali kay, di man tingali ka tinood, tingali ka mo sa YouTube, nga di ka tinood. Sige, tuuhan mo. Mga kuhan, mga atheist, kaya tungod kay kamay problema, kalimtan naman mo ang Diyos. Ginakay gipangandoy nga, dugay pa yun kay hatag sa Ginoo. Pag-abot sa problema, Lord, nagalagad man ko sa imo. Inaniman ko. Kung may regalit kay nabutang, di mong ipangayo. Kaya kay waman ihatag. Discourage din ka. Gano man. Mas ginatanaw nimo ang mga butang na ginagmay. Na gusto nimo maangkon. Apa nakalimot ka kung giunsa sa Dios. Paghimo ang tanang butang. Amen? His wonderful deeds, ang mga tulungang butang nga iyahang gihimo makaigsunan. Pagtiligan ni ato paghinumduman, mapasalamaton kay ka sa Dios bisan unsa man ang naa kanimo. Amen. Daghan mga pagsulay nga mokuha nganha kanimo pinaagi sa kaaway. Nakwaon sa kaaway ang imong area diha sa imong kasing-kasing. Kay gusto niya nga di na ka mangalagad sa iyaha.
Ha? Apan kung naata sa Ginoo, magpabilin yun tang mo alagad mo simbangan ha kanina. Amen. Kay nakabalot ang agamhanan kaayo sa igsoon. Ha? Muna nahitabo ka ni Anthony Haring David nga nagaingon siya inigsibog sa akong makaaway mga tumba sila o mga matay diha simong atubangan. Dili jud mudaog ang ubang mga kanasuran nga kanila sa pakigubat. Diha po sa tong pagkinabuhi nga nangalagan sa Ginoo, di jud mudaog ang kaaway nga ni kanato kung kita nagalantaw ka sa gamhanan kaayo. Amen. Amen. Mudaog jud ta kanunay igsoon. Ha? Atong